Unsa di ay ilhanan mga igsuon nga kita mga Katoliko. Unsa di ay ato ang ilhanan nga kita mga nagtuo kang Kristo. Sa lain di ay mga nasod, no? Ang parokya muhatag og kanang ID sa mga membro, no? Sa maong simbahan nga nakabutang dito nga ayang a Catholic, no? In case of emergency, anak. Kita dinhi sa nasod sa Pilipinas, dali na tang mailhan kung Katoliko ta. Tungod kay pagsud nimo sa balay, ang unang hindi mong makita diya sa sala, Santo Niño. Sa itong mga sakyanan, makita, Katoliko ni kay naay rosaryuhan. Nga kung maglakaw-lakaw ta, sagad na to, musuot ikanian ng eskapular, walang uban na agyo'y cross ang atuang mga kwintas. Dali na tang mailhan nga kita mga nagsulod, nagtuo sa tuang Ginoong Hesukristo. Pero abi ninyo mga igsuon, ang tinuod di ay kailhanan nga kita mga Kristohanon, matud pa sa tuang Ebanghelyo, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Muni ang atuang ID, atuang identification, kanang paghigugmaay. Doon na ito'y usa ka sa history, no? Sa ka figure na si Tertullian, ningon siya nga, look how these people love one another. They must be Christians. Ana, sa unang kapanahunan, una ka na ang atuang ID. Mailhan kita, pinaagi sa atuang paghigugmaay. Ni daghan daw ang membro sa kining atuang simbahang Katoliko, katong si Constantine, ni-declare na ang official nga relihiyon, no, sa iyang gingsakpan ang Katoliko. Pero matud pa usab sa history, although nga si Constantino dako ang iyang contribution nganong daghan ta nga mga Katoliko labi na sa unang panahon, dili tungod lang sa iyang declaration, kundi matud pa kay katulang mga panahona labi na sa katong dilubyo nahitabo, abi ninyo kinsa ang una nga niresponde niini, mga Katoliko, mga nagtuo kang Kristo. Muna nga daghan ang naagni nga kining lihiyon na usa ka lihiyon nga nagpakita, nagpadayag sa tinuod nga gugma. Kay katong dilubyo daghan ang nasakit, daghan ang namatay, ang mga Kristohanon mooy unang nagatiman. Daghan kanila ang nangasakit o gatakdan nangamatay. Pero ang mga Kristohanon nagpadayon sa ilahang pagkatiman o pagigugma sa mga kaigsuonan nato nga nasakit. Muna nga daghan ang naagni. Look how they love one another. They must be Christians. Unsa di ay mga igsuon ang pagpadayag niining gugma na maoy ilahanan unta nato nga mga Katoliko, mga Kristiyanos. Una, ang paghigugma nato mapadayag sa tuang pagkamaalagaron labi na panahon nga kita naglisod in times of difficulties. Mulutaw ang atuang pagka-Kristohanon. Mulutaw kung kinsa ang tinuod nga nagsunod ka Kristo, kung naay mga pagsuway sa tuang kinabuhi in times of difficulties. Labi na atuang kahimtang, daghan naglisod,
Mula taon-unta ang tinuod nato nga ID, nga to ang identification. Kay muna ang atuang mga igsuon ang tinuod nga tawag, mahigugmaon ta, matinabakon ta sa tuang mga igsuon. Ikaduha nga tinailhan, nga nung sa una hangtod karon, nailhan kita sa kaning mahigugmaon tungod kay kanang atuang kinaiya ganing mga Katoliko, mga Kristohanon, mga igsuon, abri, welcoming. We are a welcoming church. Sa unang kapanahunan, ang mga katauhan, labi na ang tradisyon sa mga Hudiyo, grabe ang ilahang discrimination. It was only the Christians, first Christians, mga igsuon, who opened the community. Andam nga mudawat na ay sense of openness. Mabitaw na sa tuang simbahan, kanunay kita nagpahimalo ni ana og nagpahinumdom nga abri kanunay ang atuang simbahan bisan kinsa. Tungod kay that is one way of showing that we love one another. Ikatulong usab nga pagpadayag mga igsuon, kining kita mahigugmaon ato ang identification, na bitaw, there's always a renewal, there's always newness in life as Christians. Kabantay mo nga kanang mahigugma ka, kanunay mang yung bag-o. Kanunay nga hagiton kang bag-om kasinapian every day. Murag ma-refresh ka. Kung naa kay paghigugma, kung naa kay makanunayon nga pagpadayag ni ining gugma sa matag usa, it is a renewing experience. Wala man siguro na higugma nga loyal. Wala man siguro na higugma nga really inspired. Di ba? It renews. Mo ka na ang atuang marka mga igsuon. Mo ka na ang atuang distinguishing mark as Christians. Nga tungod kay gibati nato ang gugma ni Kristo, kanunay kitang madasigon, kanunay kita nga malipayon. Bagulang human ang piniliay, katong wala pa ang eleksyon, daghan kaayo ang reklamo, daghan kaayo ang kanang criticism, labi na kitang mga Katoliko, hinimbahon o tabi sila. Unya, na may ginatigan. Di ba? Katoliko mo tanin niya, mo may una nga, mangdaot. Humana ang piniliay mga igsuon. It's time to show love and respect. Napalayag na nato ang atuang mensahe. Napadayag nato ang atuang katungod. O kining panahon na karon, mo ni ang panahon nga maghigugmaay kita pag-ayo. Tungod kay dili lalim ang atuang nasinati sa pagkakaroon. All the more, kinahanglan nga atuang ipalutaw ang atuang ID nato. Atuang ipadayag ang atuang ID bisan asa tamo adto. Nga ako mahigugmaon tungod kay ako nagsunod kang Kristo. Hinaot paunta, malihog manindog ato karong ipadayag ang atuang pagtuo. Kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak nili binuhat usa kinaiya sa Amahan.
Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Tuwa karon ipadangat ang atoang mga panginahanglan ngadto sa langibnong Amahan. Sa matag pagkampo kita moingon, Ginoo dungga kami. Kitang tanan, Ginoo dungga kami. Alang sa tibok simbahan, ilabi na sa mga pangulo niini, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong mga kaobispuhan ug sa mga kaparian, nga magmakanunayon sila sa pagsaksi sa pagkabanhaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga maangko niini ang matuod nga kalinaw, ang kalinaw nga nagagikan kayod sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanan natong mga kaigsuonan nga nangamatay na, nga maangko nila ang himaya nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong katilingban dinhi, nga unta mohari ang matuod nga kalinaw ug gugma, aron masinati sa usag-usa ang matuod nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang nangamatay natong mga igsuon, makaangko na sa kabanhawan ang ipadayag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Kay kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog sa paglingkod ug atong handamon ang mga